Hello mga kamags, this is Indians TV. Welcome back. Karon ato na pong pagreakan ang France Rhythm ug Utro. Kay naa na pod sila bag-o nga gi-cover nga kanta. Kini nga kanta kang Freddie Aguilar ni siya. Sunod gi-cover nila bali 3 days ago. 3 days na. Karon pa ta naka-react ani. Napoy atong gipangkuan uban nga mga kanta gipang-reactan. So bisip puntahan. Karon atong pagkasugdan kung unsa gini ilang version bali ani sa kanta nga Minamahal Kita. Munay atong pagreakan. Kana siya dugay naghapon ni nga kanta mga pani 80s ni siya nga kanta. Pero sa mga video okay karaoke diha sige ni pagkantahon daghay maminaw ka ani umon nga kanta pero depende sa nagkanta. Okay, sige ato ni pagareakan karon pero sa ipata mo sugod so wala pa nakasubscribe diha, subscribe na mo para ma-update mo sa sunod ng mga video nga atong i-upload. I-click ang notification bell para updated ka sa tanan video nga atong i-upload. O paki-like na lang pod para update, para i-recommenda ni YouTube sa uban mga tao nga wala pa makakita ani nga video. Okay? Sige. Ato na pagasugdan. Mag-intro sa ta. Okay, atong pagasugdan. France Rhythm. Abi kayo. Pag intro pa lang mura naman ni original gyud. Kuha magig kayo ang tingog sa mga instrument nila. Di ba? Wapo kayo. Kagwapo kayo. Mga larawan, ang iyong mga pangako, ako lang. Kahit nasaan ka man, malayo malapit man. Kinigi nga kanta. Mao gini bagay para kang Francis yun. Bagay gini nga kanta sa iya. Iyang tingog. Mura pug Freddie Aguilar po. Grabe kanindot kayo. Diba? Makita. Dungog na to. Tanawang tingog paminawa ninyo. Ang pag-ibig ko'y iyo lamang. Grabe. Ika'y pangarap ko sa tuwina. Lagi kang laman ang isip. Okay. Ikaw ang siyang tipo yaring dibdib. Kahit na anong mangyari, Katawara. ikaw at ikaw pa rin. Wala akong ibang iibigin. Murga kuan ni sila, murga record ni sila kuan gabi idayo. Gabi ini sila record. Murag kuan lang. So tuning Domingo bali sila record. Domingo Sunday jamming gihapon nila. Lulubog, lilitaw ang buwan at araw. Patuloy pang Wapo kang blending ang panahon. Ako'y magmamahal sa'yo, hindi ako
Grabe ka nindot kang blending. Si Charo si Chin. Kuapo ka ilang pagka-blending. Sunod kining sa kuan ni Francis, sa pagkakanta ni Francis. Grabe ka control kayo. Bisag mo singgit na. Amurog kung kita nga normal nga mo kanta na mo singgit na bitaw sa kuan. Iya kan normal wag i-control ni ang iyong tingog. Nindot kayo. Minamahal, Oo. Ah, minamahal kita. hmm. Lagi kong hinahanap, Okay. yakap mo manong sarap. Ang iyong mga mata nangusap. Pagka huwag kapiling, nalilimot ang sarili. Okay. Sana'y huwag nang matapos ang gabi. Lulubog, lilitaw ang Sus. buwan at araw. Grabe gini ang pagka-blending ninduta gyud kayo. So si pagkanta po ni Juan Francis, kontrolado gini ang iyong tingog yun. Iya gini, pareha-pareha ba niya kang Freddy Aguilar bali ba? Kana ko nga grabe. Naagid. Inigid nga kanta para gini kang Francis yun. Grabe ka nindot kayo. So si Char pag tumurag, piano, tingog sa piano nga, grabe ka nindot. Murag original lagi. Sabi ni sila. Patuloy pang lalakad. Oh, grabe nga blending. Ako'y magmamahal Mhm. sa'yo. Hindi ako magbabago. Pag-ibig ko'y laging laan lamang sa'yo. Oh, sus. Grabe. Minamahal, Okay. minamahal kita. Lulubog, lilit. Bali si Char ni, bakit si Char nga, balik pa kuno, ano ba? Balik. Balik sa chorus. Ito pa ni Char. Ni Consider sa yung amahan. Yung si Francis, balik sa chorus. Gapo. Ang buwan at araw, patuloy pang lalakad ang panahon. Okay. Ako'y magmamahal sa'yo, hindi ako magbabago. Pag-ibig ko'y laging laan lamang sa'yo. Minamahal, minamahal kita. Linduta eh. Minamahal. Gwapo sab kayo ang ano. Nindot kayo sila tanawon. Jamming rin yun eh. Gabi Sunday siguro ni kay 3 days ago naman ang na gikan sa pagpost ani nila 3 days ago na sa ato pa karon sa rong adlaw ron. Merkulis Sunday lagi ni. Sunday nis gabi sila nag-record bali. Nindot kayo, oh. Naraw nagtiniil sila gali, oh. Na si Chin. Si Chin nagtiniil ra. Si Dodds nagtiniil. Si Char di makaro ang cocktail pero kini nagtiniil ni kini na sa ilar good. Nindot kayo. Nindot kayo sila. Padayon ta. Minamahal Mhm. kita. Base pa yun mo. Okay. Sabi ka. Okay kayo nga. O-subscribe mo sa ilang channel. Okay. Ato na pong nadungog. Grabe ka nindot kayo.
Sa pag-intro pa lang nila, sa instrument pa lang daan, bahin sa kang Char Bale. Na, mura gig original ang pagka-piano niya. Siprang-sipra yun. Grabe kalinis kayo. Nindot kayo nga pagka-sipra niya sa iyang keyboard. Oo, nindot kayo. So bahin kang dudes. Normal na kabali kang dudes bali. Katawa-katawan ragali. Kasi ngisi-ngisi. Tunod kang bahin kang chin bali. Ang ka-chin, nindot kay paminawon ang sa gitara. Grabe katinaw kayo ang tingog sa gitara. Nindot kayo. Sunod, kanagaling pag-gitara ganyan nga murag witik-witik rabali sa sa kwerda sa ubos gali. Nindot kayo na. Nindot kay paminawon. Tinaw kayo ang tingog sa gitara. So karon kinigid nga kanta, bagay gid kayo sa kang Francis. Diba sa uban ako mga vlog, ang tingog gid ni Francis duol gid kang gyud. Duol gid kang Freddy Aguilar gyud. Diba naingon ko ana sa last na ko nga vlog. Oo. Ana nga mga pisa ang Freddy Aguilar bagay gina sa tingog ni Dodge gyud. Nindot kayo. Control kayo kay niya iyang pagkakanta. Dili kay ingog musyagit nga kan buga gali kayo. Iyang murag musinggit siya pugngan ba nga ba nindot kay paminawon. Una na nga mga diba? Ara ka nindot kayo. Kaya ginat makita nga grabe gid sila. Grabe ka mga talented, grabe hearing o grabe musipra. Grabe ilaging murag pareha murag naging original. Murag naging original ang na nila pagkatugtog. Di ba? Oo, di ba? So minyo kasulti ani nga tong video karon. Atong gi-reactan karon. Uy, commentin nyo. Comment kung sa gyud. Pag-request lang po mo sa sunod kung unsa pang mga kanta. Ay ang katong uban nga nag-request mo to'y mo sunod bali ang katong naulahay karon kintahay nga mag-request. Mao na po isunod na to. Okay? Sige. Dira taman. So wala pa din naka-subscribe diha sa mga bag-o na to. Bag-o nga ng katanawan subscribe na mo. Kung ganahan mo ingon ani nga mga content, ganahan mo ingon ani nga video atong pag-reactan, subscribe mo. Pero kung di mo ganahan, ato man po ibutang ang link, di ba? Ato ibutang ang link ani nga video kung ganahan mo nga walay mag-react bali. Yan na ra. Di ba? Pero kung ganahan mo, subscribe lang, di ba? O i-click na. Ay na paglangay-langay. I-like na lang po para komenta ni YouTube sa uban nga tao nga wala pa makakita ani nga video. Okay? Sige, hangtod sa sunod. Kini si Indians TV. Peace out.